Nihayag karon ang People's Administration sa City of Mati og mga insentibo sa buhis aron dasigon ang mga mamumuhunan og negosyante sa pagsugod og bag-ong mga proyekto sa negosyo dinhi sa Dakbayan. Ang maong programa gipatuman subay sa City Ordinance 394 Series of 2019 og gipadagan pinaagi sa Local Economic Development and Investment Promotion Office o kunliday po sa LGU Mati. Ilawom sa Local Business Tax Incentive Program ang mga bag-ong proyekto gahatagan og tax exemption sugod sa pagsugod sa komersyal nga operasyon og nagdepende ang kadidad sa insentibo sa kadakon sa negosyo. Dugang pa niini alang usab sa mga gagmayng negosyo o kon small scale enterprises makatagamtam ang mga negosyante og 100% nga exemption sa local business tax sa una, ikaduha og ikatulong tuig sa ilang operasyon sa ilang mga negosyo. Hinon wala na tax exemption nga ihatag kanila sa ikaupat og ikalimang tuig. Samtang ang medium scale enterprises gahatagan usab og 100% nga tax exemption sa unang tulo ka tuig sa ilang operasyon, apan ang ikaupat nga tuig aduna na lamay 25% nga exemption. Ang medium scale enterprises gahatagan usab og 100% nga tax exemption sa unang tulo ka tuig sa ilang operasyon, apan sa ikaupat nga tuig aduna na lamay 25% nga exemption, samtang wala na kini exemption sa ikalabang tuig. Samtang sa kabahin usab sa mga dagkong negosyo o kon large scale enterprises, sila mao'y gahatagan sa pinakataas nga suporta diin makatagamtam ang mga kini og 100% nga local business tax exemption. Samtang sa kabahin usab sa mga dagkong negosyo o kon large scale enterprises, sila mao'y gahatagan sa pinakataas nga suporta kung sa diin makatagamtam ang mga kini og 100% nga local business tax exemption sa unang upat ka tuig og 25% usab ang exemption sa ikalima. Ang maong incentive program gituyo aron suportahan ang gamay tunga og dagkong mga negosyo dinhi sa Mati pinaagi sa pagpaubos sa panugod nga mga galastuhon og isip pagtabang sa malungtarong pag-usbong sa ilang mga negosyo og pagtubo sa kita sa mga naisgutan. Kahinumdumang kabahin ang nasambit nga insentibo sa buwis sa mga paningkamot sa syudad sa Mati aron mas makadani pa og pamuhunan, makahatag og daghang trabaho og mapalig-on ang lokal nga ekonomiya sa City of Mati karong tuiga. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati para sa nagkahiusang Pilipino, para sa Pilipinas. Kini si Katropang Vicente Pichon IV, FM News.